Sulod sa 81 na katuig, daghang mga panghitabo sa dakbayan sa Davao ang angay ipasigarbo ug pasalamatan. Luyo sa mga pagpanghulga sa seguridad ug uban pang kasinatian o hagit sa syudad, napamatud-an nga isog ug nagpabiling positibo ang mga Davaoenyo. Subay niini, gipasalamatan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang mga Davaoenyo tungod nagkasinabot ang tanan nga maprotektahan ang syudad, pinaagi sa pagkamaayo ug disiplinado nga mga Davaoenyos. I'd like to deeply express from the bottom of my heart my very warm gratitude to all of you because I feel na dili kayo lison ang ako ang trabaho as mayor because kitang tanan nagkasinabot ta na we have to protect and secure our city by being good Davaoenyos. Kana mao ang pipila sa mga giluwatang pamahayag ni Mayor Sara atul sa pag-abli sa ika-81 katuig nga araw ng Davao ni atong Marso 1 diin gipahigayon ang opening ceremony sa Rizal Park sa Maydalang San Pedro ning Dakbayan. Tumong sa lokal nga panggamhanan nga pasalamatan tanang lumulupyo sa syudad ug sa mga bisitang kanunay misuporta sa turismo dinhi. Pinaagi sa ilang mga programa ug sadya nga mga aktibidad nga gidusad karon sa Davao. Highlight sa maong selebrasyon ang Dato Bagbo Awards, Mutya ng Davao, Lamdag Parada Davaoenyo, Banda Dasig, Parada Davaoenyo ug uban pa. Ang maong selebrasyon adunay temang Stand Tall, United, Resilient. Din gisaulog niini ang pagkahiusa isip katawhan, pagkahiusa sa pagatubang sa nagkadaiyang hagit ug ang pagkadeterminado nga makatindog ug makalingkawas sa mga kalisod nga miabot. Diin kanunay natong ginasinggit ang Lupad Agila, Barog, Davao. Kasama mo sa 81st Araw ng Davao, Radyo Manrens, Barbarona, Tatak, or MN.